Yo, what's up? May buntag ninyo ang tanan din mga ga. Karon November 8 na tano. Lunes. Wala may order ni mama kay wala ka ulit sudad. Nga. Kuan. Taron day 6 ako pagkarakitero no. So ngadto na ko ilang agang ni John. Madto na ko ba? Ha? So gahapon na dito ko ilang kuan. Sir pa kumyo ilang master ya. Birthday ang nanay nagkuan na siya. Nagpa-iyang gi-surprise si nanay no. So ako ipakita kung gibuhat sa inyo gahapon sa birthday ni nanay. Wisit ka na toko ka. Hihian ko nga ga. Jawa. Oo, jugoy. Jawa na toko mga ga. Kol talkol. Oo, mga guys. Hindi matagal ko huli. Hindi na may uli po. Lahos na lang ko. Uli gede ko mga guys. Ay, iti ay. Jawa eh. Ahak. Yo words. Bijok kayo uli ka lagi. How's up? My board. Sipi ni Zero, ni Master. Kami agantay pag-go kayo. Yeah. Mayang morning. Birthday na. Happy birthday. Thank you. Oh, nice lang pa nga. Nice ang pa nga, nice. Ada. Selamat. Go. Yeah. Smile juga. Kita mas kami iris ako indah ayang ako palatawa. Sakto kay guman gaw chinito na kay kanana gaw. Tanawa. Ito kayong mata. One, two, three, blue. Blue, boy. Blue. Blue. Blue na, ganyan rin yung video. Net, mong sa pool. Live dati, pool pa na ba? Kaom ko. Nag-live ka doon? Wow. Di na tayo babata. Edad may di nahahalata. Sa mga trip unti-unti na tayo nagsasawa. Ito, maging maliit mga ga. Budyong oh. So, waday si Kuan. Ga Jason og si Dojiberon kay nagibuhat. Si Jason nagmodule no? Module Jason niya si Dojiboy kay nagkuan na mugos og bata. So nagdaa si Noy og import dara. Bayrok. Import na. Gahe ka na. Trabaho na mga ga. Trabaho na hakot mig baso good. Bayrok. Tuboy ko Bayrok le. So wala ta sulo-sulo lang sulo-sulo trabaho mi. Ligon ka na mga ga. Ligon ka nag-import oh. Gihimong sapatos ng simento. Roko John. Mga nag-finish na si ni John sa ligyog sa bungbong. Kami dito ni Bayroko. Ayag sa mi kay urot na may minasa. Urot na yung bus para masa. So mag-ayag sa mi diri mga ga. Pakita na ko sa inyo ako niya ang kuan. Finish ni John. Ha? Asa?
Kuan day. Way kaon dito. Asal ba? Nailakaw pre. Dool mga amigo. Muna bay? Muna kanta ha? Ug paminaw ka mo kana. Amnay kuan. Bisaya ang nang bersyon to Tagalog. Hapit alas 12 bay. Hapit alas 12. So daghan namig na saking ni Bay Rocco nga ga. Ay. Nguban na mo nang nahakot dito. So relax sa may gamay kay para humana mo hakot dire. Kuha na siya. Maniod to rin. Meron? Matik! Sugam dagan na skinanay. O, pambot ba? Yan na naman, pambot eh. Pinataro ko mga unta. Anay! Dendo yan. Ha? Nah, dendo yan ah. Bito ko na yung tinuwa. Luto na tinuwa, Berok. Dara maga. Sud ano? Ay kinilaw. Langgit. Ay tinuwa. Ni lari garo niya. Ngaon sa medre maga. Kamu deh pangaon na pud mo kay udto na hayo paabot sa budyong kay pas mo mana. Manamig kaon maga no. Relax ta gajot. From tagalihan o plywood na ni padong. Bayrok. Relax na. Oo. Bayrok. Laon na bay. Nah. Juti na juti. Kogos na ni Moy. Igam dagmasa eh. Yakan ba? Apa gini may rokok gini? Naglusak og humay eh. Ate bro. Ay bitilo. Ate. Bitina. Kung bitina. Hadlokan mo sa bitin ba eh. Hadloy ka sa bitin no. Mga ga, sobrang adlaw nga ga. Tingaot na. So, Bay Rocco. Kung hadlo kog bitin. Wala siyang balik sa batuhan eh. Dong na mi uli mga ga. We're going home. Uli na mi kay kasi nung mabdami sa uwan yung ni John niya. Kaligo niya kanong isa kan, pisik sa ano, ligid kay wet palodo. Grabe ligo nagrakit mo Bay Rocco soy. Atin mo deh. Ataw na lang eh. Trabaho pa rin ka ay. Yawa double job oh. Tukatog semua. Ha? Ari lang ko tog eh. Ako na ba itog dire? Pulit ah. Ha? Hatod kang kidudo sa ha. Oh, balik ko dire. Tama nga ko na maghugas sa plato. Oh. Bantay ka ha? Sana. Uy, klaro ka sabot ha? Ikaw manghugas ka plato, ako rin lagi nang hugas tanan. Ay po, karo kuya uy. Talig lang ka pinangga ka nanay da. Kuya uy. Hindi pa man ko.
So, mo to sa tanan karong adlaw mga gano. Day 6 sa itong pagkarakitero. Tuwa sa mo, kaya ako na matanaw sa lidan na niya. Influence by ko anay. Di na Kanang nawala sa K-drama. searchlight. Influence by Jilay. So, Sino, Bi? Lasag tong... before ko malimot no. Shout out day kang ko ano, Doc Kerney Virelio no. Usa sa tagiya sa Kois Beef Lunch no. So, o ganahan mo makakuan og mga nasa po ninyo. Ganahan mo makapalit og kanang quality nga mga vape og indot nga mga juice no. Visit na ilang shop located sa Gairan, Bugo City, Cebu. Init man. So, do Kern, sad kay koron. Baka naman sponsor. So, that's all for today mga ga. Hope ko nga nalingaw mo, hope ko nga di mo mapula no. Ano yaut? Be, bye-bye be. Bye-bye ma. Bye-bye. Bye-bye.